guys, what's up? It's Angela and welcome to another vlog. Makalimot jugos adlaw no, pero November 28 na and gahapon wala na ako gitiwash. Wala ako katiwash ang vlog kay gasakit ang tiyan sa inyong beshi cake kay kana lagi mag-diet ba. Dili jud para ako ang diet kay sa una nag-IF ko nagsakit na sa dakon mag hyper ko na kay or si tawag ana kana napas mo then karon kay nag-detox sa inyo beshi kay apple cider man so na siya acid dai mo to siya gahapon kinito kar akong hyperacidity mo to siya daghana ba ako graston ay pero kapoy sad dai again mao ni siya ang mga adlaw nga basta first time ko kay di jud kaayo ko kuan o vlog ganay ko magmuni-muni asa na siya magmasid sakto ba tay masid asa lagi ka na akong word na ang usa dire no nagtrabaho paningkamot na diha oy kaligo na siya na lang naligo si Rigel naligo pa maligo na ko nya uy bongga kay ang maligo na ko maglakaw waterproof man na yung laptop so bongga kay ang kuan kwarto ni Rigel kusik-usik kay kanang suga ay ko rin suga paguna ni nato kay kita magbayad sa kuan nung lahi ka ayo switch dia. Mani akong outfit. Sharan. Pink is anti no. Over. My hair dryer, dash blue dryer. Ay, dili mo kay kutiguan kay makadaot sa akong hair. Kay dry. Patay na niya. Papatayin pa ba natin? Ito, uy, kay akong pagka-pink karon ay akong backpack kay pink. Akong malita pink. I got no Akong time. tuwalya pink, akong gisulot pink, akong sapatos pink, akong fanny pack pink, pink princess. Maghuwat rami nga makaligo na si Clark. So, presyoro na itong maayo. Clark, ligo na Clark, ikaw na lagi huwat. Wala mo dahil ko gidang akuan. Sudlay. Nakay sudlay. Ay, ni sudlay. Ya, kung kuan dahil sa iro dahil nila nga sudlay. So, di ko mabuhi o wala yung mga accessories. So, gidana ko akong mga earrings. Kanidari nga part nga compartment kay puro mga bago and then dire kay mga karaan nako mga puol na kay nang ooh nice feel na ko bagay ra siya di mo siya bagay heart mga cute na kung ano ay by the way nakoy gi-order inoon sa delivery naman sa sushi di mag-ool nakoy gi-order ang akong gipangita kay more siya quintas nga choker nga like di siya ingon nga heavy taas nga quintas and then pag abot dire kay mura siya bracelet jud siya or depende kay dako og liog cute unta nganong bracelet man ngani siya abi ko anak diha ra siya kutob dire ra sa kung kuan din na siya ma-close unta like nice yang kuan ba peace pahitaan ta nagpaagi so among buhaton di ay karon na mga tumiog dahilayan and then syempre kay ingon sila nga magdadaw ko pagbungnaw di mag-uol nagdasag ko og bini bagay siya butang kuan ngani lang good Pink Princess! Naka-realize jud kong OA ra kayo sa ka-pink jud ko. Ako mga butang. Kaya akong power bank dito. Akong power bank ang cord niya ay pink po siya. Then akong bag pa jud doon niya kay pink. Nya akong tuwalya pink. Hasta sang tambal na ako kay pink. Grabe na ite. Mag-makeup sa ako. Ouch! December pa nin ako siya ma-upload. Kay again, dili ko ganahag ka nang ma-pressure ko sa daily. At least ba na ako ng allowance adlaw. Char. Laban si mo allowance ay. So sa gawas man mi, di ta makalimot magbutang og sunscreen. Pag ulang bitaw ko nagsigig butang og sunscreen and I just realized unsa ka important. So I'm using the Althea nga Petal Velvet Sun Away. Advertisement. Yes, damn. Uy, bilasa kay ka. Char lang. Bulo ko dili. Ha? Sada tanawan. Twerk. Otso man na day. Bitaw ko kabulo bitaw. So nice kini siya nga sunscreen okay. Lakas niyang maka-fresh. Nakabantay jud ko sa difference if magbutang ko ani or not kay di ko tig foundation mag-concealer lang jud ko and then powder. Pero tadaod like if maset na siya sa kong face gyud kay murag ka ng mistisa kay murag rosy cheeks ko. After ana I feel na ko dry na siya or na ni ko na siya sa kong skin ni-absorb na siya. Kay mag-apply na ko sa akong primer jud akong tawag pero more siyang CC cream. Okay no, so wapa ko na ako mag-makeup pero alas 10 na and ang sabot alas 9 mga dudota. Okay na. Wapa ko na human og makeup. Si Grape. Dali si Ella no. Hi. Pwede siya namang chika gabi Nalas 2 siya.
Actually, we know na each other. Childhood friends na ta. And first time childhood friends na mi. And then anniversary na namo karon. 6th year ba? 6th year. Taas si Munchkin na. Taas na kay iyong buhok karon. Ayaw ka ba? We're glass na. Lagi mo. Every people dyan ay braces dito. Naog na si Ella. Ano ka mo ba nan? Bye-bye. Bye. Hey, excited tayo pa sa 1, 2, 3, 4. Let's go! One day Bluetooth mga songs. Ang iyong mga nice og songs. Mga nice og songs. I got you, die! I got you. Oh, baby, Bluetooth, bedali Ay, minang color ba kay kung sa kuan mo gud. Kay sa kuan may sa YouTube kay lahi ra yun. Lahi. Pero may bumbit ako para na ako, more siya brown. Pero mo ana sila nga orange jud daw siya. Mura siya orangey light. Pero siya siya sa personal tan-awon. Then ako siyang giubos kay na naman si Clark sa tabagan. Arte man na si Clark, tagang kay siya kuan. Wala na something sa kumanta! May additional sir. Ikaw sir. S3. Alam mo yung McFlurry. S6 edge naman ako na. Sa S6 edge ako. tingnan mo balik ako sa ka McFlurry. Iced tea. Ako? Dili siya ra. Butan kayo. Ako na lang katong ay namoy ST na. McFlurry daw. Isa lang na ito pag-punch, sir. Isa lang na pag-punch. Isa lang. Punch it there. Pineapple juice, large fried, saka regular. Thank you. Apil na dyan ang McFlurry. Si Rachel, kini-order man mo og McFlurry. Wa pa ko ni confirm. Wala ano ko nga kuan kanang. Isa do ka McFlurry te. Ay ko mga paras ko mga kauban te oh. Ano sa kuan lang sir chocolate sundae. Unya wala ni ko reply ni reply. Niyan na siya usa sir. Ana ka ko actually. So, mo. Very good daw. Thank Ay, butangin niyo yan. Yeah. Na-request si Rigel kung mabad ako na yung Forever Young. Wala, nagkakanta-kanta na siya. Kumusta imong kuan? Na-trace ra? Day murag-murag kani day murag wala gid day. Ganyan ang taas na kay murag. Hindi na kaya. Nakalinya ako. Naadere ang workaholic kaayo, no? Grabe, grabe. Pati sa biyahe, nagtatrabaho. Bispera, yaw. Wow! Kawaya. Naabot ra gyud mi. Feel na ko kanang ipamaol ko sa biyahe. Si mo gisakyan day. Sakyanan or station. Please, yung buti mo unsa man ka makadag. Inita eh. Okay panahon. Kaya kag mga dog ba? Nga naman. Mga iniro. Iniro. Mga dog show day. Daghan sila iro. Daghan sila. Mga kuanday mga iro. No pets allowed. Okay, ilaha. Abi ko pwede yung okay. So nagbayad na mi og entrance. Entrance no pila 100. 100 if weekdays. Wala man tayo sa vlog eh kay pang vlog mas biya di. Hala. So once na taon na. Pang vlog mas jud siya kay Pasko na ilang Santa Ho, hey dude. Nice ang view and ang everything. Pag Pasko pag yun ilang kanta. Wow! Gawag. Nana jud me. Share lang, share ko lang. Pilion ka, Macdo or Jollibee? KFC, share lang. Depende. Albertos. Kung fries kaysa McDo. Hey guys, what's up? It's me, Clark. Welcome back to another Na ay vlog. munchkin nga ni silip. Karoon pa dyan ko nakastorya og tarong sa vlog. Wow, ang kilay mo. Murag wala gipik sa sakyanan ang kilay day ba? Where lago naglisa. Wow, murag wala naglisa. Tabok og chicken. Spicy nga chicken. Yummers! Kain tayo. So,
kamuto ni na siya. Bayot. Asa yung giingon. Bayot kay kaday. Bayot pa ako dahil akibaw. Nakoy notch. Lo, uy, Pasko na siya kayo. So magpakuan sa kono kay syempre nag-request man mo og mga lookbook di bigyan ko kayo ng lookbook. Ako nag-request duwa ra ka buok. Uy, bakyo na ay. Lain kay ka. Uy, Rachel, lookbooki mo ko. So manakog sa pearl lookbook and manaka na mangita na miglain. Uy, naman di ako mga nyaw. Uy, naalagi si Bess. Bessie. Uy, musta naman ka diha, oy, Ben? Magpalupad si Clark og eroplano. Wow. Ari ka palupad. Siguro. Ari ka palupad. Ari ka palupad. Ari ka palupad. Saan di ay? Nami kanya-kanya, no? Silang Munchkin, nag-picture-picture. Then si Kia Shorewin, palupad siya diha. Ako kay, wala lang. Manako sa akong... Hala, putik. Ang init. Let's go ngunit eh. So naglupad na ang iyang buyog, ang iyang drone. Bantay ha, nakamaligsan. Photographer na mo si Munchkin karon. Sige daw, dagan-dagan daw. Sige. Scary. Children must be supervised. Gore na ko, gore. Children must be supervised. Uy, children, Munchkin. Di man ko ni pang dagko, pang bata raman ata. I know. Ano di ay? If dagko ka, dapat dili Ikaw ka bata matiglaw. man ka, Clark. Murag 13 pa man ka, Clark. Ako na po mo try. Good luck. Bitaw no? Hala. Nga na, maglakaw ang mga varsity. So nami karon sa ubos. So okay ba sa among una buhaton? Ibutang daw imong naong dito. Di masigo ko nang. Panahay ba nagdagan gyud? 1 2 3. Na daw hangin. So mag-rope course ko na may I'm fucking scared. Ready ka day? I'm scared. Scary kayo. Laban na to eh. Rope scare sa listeners na. Pero lagi na tunga. Pero kung Nga na ni si Clark. Wow, picturean. Wala na pa dong. Rope scores. Rope scores. rope scars. Murag grabe ka effort siguro ang buhato na mo unya. Karon unya lagi. Anyway, matod pa ni Rachel nga kato among gilakaw ko na dito kay mo na ko na to ang level 1 niya, ang level 2 dira. Asa ang level 3 dai? Eskwela na ko. Mga bata, bisikik.
Uy, okay na ni, oy. Uy, wala pa yun. Ay, saklang gusto mo ka! Mabalik ko, kuha ko na ako cellphone. So, manay mo, balik mo na imo ha. Sabi ko, sayang na siya. Uy, Oh, shit. Wow! ayaw, uy, gaga. Go, Mans! I-pressure tika, Mans. Yay! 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 Para po sa bigas. Weekly budget para sa chocolate. Tay, tense ra kay ka. Hapit ko mawad ag kusog sa pinakalas. Lapit na, oh my God. Go, Munch! Oh, atuon ni Kuya si Munchkin. Munch ya. Ako? Hello po. Hello po. Andito po kami sa PBB para po sa Mama, Papa. challenge. Aray, go. Gagawin po namin ang lahat para po sa weekly budget po namin kahit wala naman po talaga. Oh, yan. Huwag gabi ha, Kuya. Kalmar kay Kuya. Mas, anang ginoo man nga pag imo ning malampos mas mawala imong sakit man. Hala. Ha. Up. Manipap. Next. Nakalahutay na mi sa ay wapaday na human napaday usa sa kaning level unsa na siya nga level Ha? level up Ilan ba ako sa level 4? dira ay level 4 mga quarantine na man siya nya saka pinakahadlok ko nalasan go Munch go Munch si Kuya on yung kamot sa picture on laban mo kaya yay Pangilabot pag yes. layak Ay. Hapit na, hapit. Ay, ang title aning obstacle kay gulong ng buhay. gulong ng palad Ay, gulong ng palad ay gulong, gulong ng ng buhay. buhay Go Beshi Cake. Go Beshi Loop. Beshi Bomb. Oh? Uy, gunitay. Layo kayo. Layo kayo ito. Split day. 2,000 years later. Manami na, natabok na gid namo ang among kailangan buhaton. Big brother, successful. Successful. Big Brother, lagay na, ang unang naibig kay si Kuan ay Munchkin. Nahuman ragyad! Yay! Mapila to ka oras, oy. Sunod-sunod. Yoko na. Nag-sweater pa ko noon yan. Grabe. Wala nagkadimao ako nang. Nagani man ako picture. Thank you so much, Big Brother. Kuya, masaya po ako kasi nagawa ko. Char lang. Ikaw, Munch, kamusta, Munch? Ikaw ay una na human. Na-fulfill sa naka akong kuha na. Kanang fear. Nagisad. Isad lalim. Isad lalim. Isa sa lalim, oy. Pero mas uy, kahayag ba na ako mara ko kuhan ginoa. Pero mas na worry sila sa akong phone ganiha. Sa sila kabastos na. Na may extra shirt? Kasi na extra shirt. Wali ko. Wala sa... Di mo mga Girl Scout. Ba't napila ba karo? Kasi na tubig, mga tag tubig. Yay! Mga girls, mga Boy Scout po mo, kanaamoy tubig o labakara. Putang ina. Sige, hospital sa bahawa sa dia. Picture mo rin yung... Sa maniga. Sorry, abi ko. Hospital ba? Oy, har ko ninyo ha. Tsada kayo munta. Kuhaan lang, follow. Sige, Oh, follow lang ko ninyo sa Munchkin Awano. 5,000 ka kuhaan. 5,000 photos. Per picture. Per picture ka. Vlogmas! Char lang. Laban na tayo sa picture-picture ay... Sibog ko na mo diri. Sila kita bulan ko nga. Last. Tarong. Sa kinan! Bulat! Kung mo smile mo kay ingon lang mo bulan. Ako kay Car. Car. Okay. Diba? Smile kayo. Yes! Nak! Yes. Dahilayan. Dahilayan. Ako'y matapang. Dahilayan. Dahil sa'yo ako'y Matapang is dahil. Ay, Ka-loser ninyo. Ay, char lang. Gipalitan mi ni Papa og kuan mais. So nahuman na mi sa dahilayan and timing kay paghawa na mo kay ni Owan. Yes, man. One, no. Yeah, Owan. Yeah, Munchkin Owan. No. Char. Mga weirdo kayo yatay. Padong na mi balik sa Cagayan. I-meet na namo si Glenn kay dapat dungan jud mi karon. Nang nakigdungan siya sa iyang auntie. So, naapod si Tita Zenny and yay, mag-reunite ni Mama Mia. Wow, fuck! Wala, talitina. We could be here.
Finally, naabot na good me. Ang saon pagsulot sa... Ang kuhan ka rin, natural nga cute. Mga oversized kunuhay ba? Kana. Yang kamat-kamat. Ato ka! Kaya sa nakamag para ana lugar. Nya. Dala yung backpack nga na. Muna ka rin sila. Opa! Kailangan na gani ka, officially cute pa ka, presa ko. Di ay. Nanami din no. And pangita na lang namo si Glenn. And si Tita Zen, Naija. Finding Glenn na pod with them. Hi, Tita! Pagwapa. Ay, Tita, I miss you. Hindi mo na mo kanimong i-vlog na po kanya. Kagwapa. Tinuod jud nga nagpagwapa ka, Tita, no? Inaanag yun siya. Nanag yun si Unique. Kinsi na aday. Patupihan man daw ka. Lagi, surprise! 1K likes, patupihan na mo si Kuan. What? Jingle bell, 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 bell.